Ang asawa dili gyud mahimong makigbulag sa iyang bana samtang buhi pa siya. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma kapitulo 7 bersikulo 2. Mao ni balaod nga naabdan ni Hesus. Apan ingon si Hesus nga ang duha mamahimo gyud nga usa buot pasabot nga dili gyud mahimong bulagon ang gihiusa sa Dios. Para ni Hesus ang balaod dili gyud na importante sa duha ka tawo nga nagkahigugmay. Mao na nga dinhi sa ato ang balaang katawhan sa Dios. Ang atong requirement ra gyud mao ang legal document, marriage certificate, nagpamatuod nga gikasal na sila tubangan sa pwedeng mayor or sa huwes. Basta legal nga kasal. Unya, mahimo na siyang kaslo atubangan sa Dios o sa iyang balaang katawhan. Bisag asa na himon sa balay, sa park, bisag restaurant or bisag asa, ang importante gyud nga ang yes I do sa babae o sa lalaki.